Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon dayno atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ug karon sa sumpay ning Sugilanon, ang karibal kong lolo. That's the way I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. Sultihin ko, Bi. Ikaw ba, maritos yung ka. Yan sa man. Sultihan di ka pero magsabot ha. Ngaon sa man. Ayaw di pa nabis uban ini. O sige, sige. Sulti din. Sulti kay maminaw ko ni mo. Giliyon ki. Ay, matod ni Tolibiano. Naya. Minaw ha, minaw. Matod ni Tolibia. Asog ko na. Mao kuno nang ni Asya dinhi kay doon na kuno na sila sinabutan ni Renato. Nga kung mahimo kuno niyang banas guryo. Hatagan kuno siyang dakong bahin sa katigayunan. Sa? Bahin? Bahin! Bahin. Ug abin ni Mapelix na kan. Ang nakapalibaw sa balhibo sa gisulting Toribia. Yan sa man. Ayaw sa panlibaw. Kay kung mabanan na kuno niya sa Guryo, doon na kuno sila daot ang plano ni Guryo. Ha? Kung sino itong tanong? Doon na lagi kuno sila daot ang buhato ni Guryo. Usa o Manila? Ilang hiluan? Ikaw ba? Lain mo. Ayaw dakan ang imong ilong. Aw, ilong ay, man. ilong mo daw. Imo. Sorry. Tingog. Ayaw dakay imong tingog. Ilong mo daw. Na ilong noon. Ba't kay maura ni gisulting Toribia na ako? Kumauna. Di na ba? Dili mayo kumauna. Kumauna. Di na mao. Di na mao. Uy, pita, pilis seryoso ba? Mauna nga di lang ito magsabaan. Uy, ayaw patakag panabi anak kang bisan kinsa kidelikado na. Pero tapahan pa. Mura man og dako kay nang questionable na day. Kay kung tinuod pa na, dugay na ang tanan nilang gihimo. Ay, basin og nangita na sa silang timing. Timing di eh. Timing ba, timing? Murag lisod sa kay kung mutuod din taan na day na. Labi na nga, nahinumdom ko nga doon na kay gisulti na ko kaniadto nga kana Toribia gisugo sa Bigoryo aron ipari siya ngadto ni Renato, di ba? Oh, Nahinumdom ko na. bitaw. Tinuod na. Kana. Mao ka na dakong problema diharon. Kung kinsa atong tuhuan anang istoryaha. Basin bayaog naghimo-himo o nag-istorya si nakasa ba naghimo istorya kay nakabantay ba ako nga kanang iyang kinaiya murag ambisyosa sab kayo. Kinsa? Toribia. Toribia. Aw, hinoon. Wa mo sab ko mutuod ayon, Felix. Pero sa tanang gisulti ni Toribia, labing siguro, nagiusang na tinuod, anak. Para nako kung ako ang pasultihon. Ako mo ingon. Lalisunon pa kayo. Kung naa may usa nga atong gituho ang tinuod. Sa lakton kapag kasulti, Bitaw. mahimong bakak ang tanan niyang mga gipanulti. Napatuor yun ako ang mga hungog, mga inutil. Nagtuotin sila nga, masud ko sa ilang taro. As kabuhanga. Gipangandaman gud ito ni mundaalin. Abi mo gud nako og ikaw rin naghimo atong samad nimo nga dughan na sumtian. Kay mura mo siguro tinuod nga samad. Why imposible butang nil kung kwarta day palihokon. Believe kay ko na. Mura mo sa ginug tinuod nga tinahian. As ka-believe. Siyempre. Para makatuog sila nga. Naagyung ko'y samad pinusilan. Mawa na yun ang mga pagduda nila ni Lolita rin. Di na yun sila magtuo nga nagdrama rin ka. Uy. Shh. Magsaba na nil. Kay madunggan o niya ta sa uban. Unsa ka ba? Nalingaw bitaw ko mo rin. Hugot yun kayo ang kwan. Hurot yun hurot. Nahurot yun ang pinlim ni mo. Buyag. Doray kong gipangandoy ni kalbutan nil. Duha ra gyud. Duha. Usam na. Numero 1. Nga maako gyud ang tanang katigayunan ni Lolo Goryo. Ug ang ikaduha.
nga maangkon ako sa hingpit si Lolita. Paskang ninduta. Nakita na ko nga ikaw ra gyud ang unang makatatsa unya ni Lolita. Oh. Naghinam-hinam na kayo, Kunil. Panigroon ginako. Na ako rin yung makatag-iya niya. Sigurado gyud kay kuana rin. Wa na ilay magapanag-iya ni Lolita kundi ikaw ra gyud. Bugtong ikaw. Salamat kayo sa imong pagdasig na, Kunil. Muna'y gusto na kong madungugi kanimo. Bisag piyungan pa rin. Madimdim na niya ni mong katam-i sa pagkababay ni Lolita. Oh, nanggigil kay ko sa imong gisulti, Karonel. Nanggigil kay ko. Gusto na ko nga, sa akong pagmataugma, naana sa akong kiliran si Lolita. Giingnan bitaw ti kagaw nga dili lang ta maguna-una. Pero, gaw, nagduda gyud ko, gaw. Nagduda ko itong iyang samad pa. Unsa naman sa imong nadudahan, gaw? Nga nakakita man gyud tang tulo ni Pipito nga naagi tinahian ang iyang dapit sa dughan o kilid sa iyang tiyan. Natahap lang ko, gaw, nga murag, dili to tinuod nga sa matinahian siyang tiyan o dukhan. Ha? Ngano nakaingon man kagaw? Nga sa akong tanaw adto, mura man gitog samad nga tinuod. Mura ra sa imong pananaw, gaw. Pero sa akong pananaw, di kita tinuod. Ah, di siguro gaw oy. Tinuod man gito sa akong tanaw ba? Murag, make up ra gito sa akong tanaw, gaw. Kung gusto ka, ato siyang hagito na usab unya. Ha? Unya, hikapon dayon nato ang iyang samad. Maayo ka, gaw? Nganong di man? Ingnon nato nga nagduda pa kita. Ato siyang hagiton nga aron pa kita mo tuon niya, hikapon nato ang iyang samad. Magkatawa mong ko nimo gaw oy. Grabe gyud ka kasigurista. Ako sa man di ay, may naman ni guro tagaw. Di kita gapailad. Alkansi na to kung ilaron ta nga, mas nabaw baya tang mangingilad. Maldita gid kay kagaw. Oh, dapat lang gaw. Kay bisa unsaon no, wag gyud ko ganahi magtan-aw sa dagway ni Renato. Nag-abot din mo gahapon ni Renato dito sa ilang Lolita gahapon siyo. Agdili kami, lipat ko da. Ang sa may nahitabo, Pits. Akon, giyagit siya ni Glinda gahapon siyo. Naipakita iyang samad pinusilam. Muna na yung tabo. Ngayon, nagpakita ko siya. Nagpakita yun, oy. Napagin siya ka ng tinahian kilid sa iyang tiyan o dapit sa iyang dughan. Mo ba? O siyo. Pero imposible kayo, Pits. Kung tinuod pa nga gipusil siya atong tulisan, di ganoon ta mahitabo nga ako ang iyang pasanginlan. Kaego ra ba yagyo kung mitabang niya? Mo lagi. Questionable bito kayo. Naglibog yun ko kung anong naasi sa matpinusilan nga nagtuo mangyuta nga drama rato nila. Kay bulungan gid kayo siyo, kay bulungan. Pero dako gyapon kaya nga kung kataha, Pets. Nga katong yang gipakita nga may samad siyang tinahian. Piki gyapon to. Mao ba siya? Oh. Wam gani o hikapa. Wa sabi noon, wag yung nangaha sa paghikap siyo. Kaya basin og ka na bang, kuwan ba? Siya, ilik kayo niya. Hikap ta ninyo. Hikap nga mong itlog sa motor. Ayan di man ang itlog, ha? Mauna. Mo nga dako yung posibilidad nga piki to. Ay, mayugay mo pagkailan niya. Mayugay kayo. Mau lagi. Hagdon ka na ko siyo, no? Nga akong hikapon ng iyang samad tinayan. Hagda sa sunod, Pets. Ing na nga ako'y nagsugo. Unyag di mo sugot. O hagdag sumpagay. Ha? Hagdag sumpagay. Di na siya kadaog na ko siya, oy. Siguradong di sab na siya musukol na ko. Pero bitaw, Pets. Pasagdi lang na si Renato sa iya mga kabuwang. Ang importante nga mahimo na nato tong atong mga plano. Ang hain na to siya. Katong kidnapo na to si lolo ni mo. Istoryahon na nako na siya. Pero kung di siya musugot, ato siyang pugson o dadon dito sa isla. Paskang! Paskang. Ay, ani ni? Siya ni pagkakapit. Pa-evaluate man taan eh. Lisura na siya, oy. Kasi nung masuko na hinuon, umayo na to si Lolo Goryo ni Moana. Mabala na masuko siya, Pits. Basta ang importante nga maluwas siya sa dakong peligro. Sige. Ako nang sabuton si Lolo Goryo ni mo. Pero, paningkamuti ha, Pits. Nga di mahibaw sila si Lolita o Glinda.
Sikreto agyon nga maistorya nimo siya nga way laing makadungog og makakita ninyo. O sige, ako rin mangitag paagya na siyo. Salamat na, Pits. Daghan og gisulti na ako si Daday Toribia. Unsa man? Tinuod mo tong tanan nimong gisulti niya? Ang hain adto. Kadto bang imong gingon nga naay dautan nga mga laraw sila si Renato si Jonel ni Gorio. Oh. Unya, naapag yung may mga kasabutan nga magbahinay mo si katigayon. Ay, uy. Ayaw tao nag-ilitok, Felix. Ayaw intaw. Ayaw. Tinuod gid eh. Tinuod. Uy, tinuod ng tanan. Maubitaw ni hinungdan nga suko kayo sila nako. Kay gusto nila nga dili ko musulti anak ngadto sa uban. Ilabi na nga to ni Gorio. Ay, kuyawan sa nang imong gihimong isyo, Toribia. Nahibaw ba ka? Gadi na basta-basta ka ng istorya, ha? Wa ko maghimo og mga sugilanon, Felix. Ang tanan akong gisulti pulos tinuod. Pero, bebe. Pasabta ko na ko si imong ingon nga. Gitupo sab ko ka ni Gorio nga imong mabana si Renato. Tinood na? At tinuod sa na, tinuod na. Tinuod eh. Ingon ani mangguning nahitabo, Felix. Pasabton tigag maayo, ha? Okay, move lang. Ay, tasa kayo. Kuan mo ta, maubir naman ta. Sige, lagi. Move ay, nakita sa istorya. Human din ta. Lagi. Move lang ha. Paminaw dayon kay akong isa-isay nimo ang tanan. May launtang matibingan ako karon. Nga moagi si Gorio din ang kapita. Sagad naman nga. Ano siya moagi? Yun na. Oy, yun na. Mura magsiglinda na yung nagpaingon gani. Karoon ako. Ala, kanindo itong purol. Matago ko. Pasalipod ko inang dakong kahoy. Ay! Arang-arang. Kay waday ko niya makiti. Ala, to. Bilawos na siya sa unahan. Tanaw na kong tarong. Baya. Ay, kanindo itong purol. Paaboton na ginako siya din eh. Paabot lang ko. Di ko mulakaw din eh. Hangton nga di na ko makitan si Gorio nga moagi. Tuwa na. Kanang mihuno nga itong nga kutsi sa unahan. Mao na nga. Si Gorio na nga. Hala, paboton lagi na ko siya din eh. Ako siyang sugaton. Isje. Ay. Di mo to ba eh. Dili security guard. Jaman. Sir Gorio. Da. Lingaw no. Lingaw. Oo. Oy, Pipito. Ha? Ikaw mong godain eh. Kumusta sir? Kumusta? Okay ra. Ikaw, kumusta naman sab ka? Okay naman kayo sir. To sir, nako'y sikretong balita ni mo. Jaman. Nako'y sikreto. Unsa man? Ano ha? Ano ni? Ay, ipa-evaluate na sa taan eh. Evaluate? Ano ni? Jaman. Di ba gusto man kang makikita ni Tasyo? Si Tasyo? Kay nga no? Nagkita mo? Sir, kung gusto ka, pwede kini mong maistorya karon dayon. Asa man siya? Sige, makigistorya ko niya. Pwede na ito siyang maistorya, sir. Pero kinahanglan nga, musakay ta sa imong kotse. Anak tayo mong kotse. Sakay. May plate number 910. Anak tayo. Kay tutulan di ka. Kung naasa siya karon ni Tago. Anala, sige. Dali, kuyog na ko. Nel, kita kayo ni? Uy, kakamay ko ng tablitasa rin. Unsa man tambal para sipon? Sipon si mong kagaral. So, ay naginom. Di ba, tiuro ka dahin ni? Pero saan ba na nagtablitasa rin? Muna siya ay painless tablets. Nga, ipila lang kami nung to. Mamatay ang tao. Uy, kuya, wag ko rin nagtablitasa ko. Iba ba ka kung pila ni? Pilam sana. 20,000 nga kung palit ini. Mas kamahal na ko rin, anak. Presyo palang daan, mamatay na ta. Tidak. Di man mo palita sa butika. Inamaw na imo nil. Inamaw na ako. Asa ko tamo kapalitok sa butika og ingon ini. Special yung pinahimo na ko sa kong amigo. Usa ka chemist. Mato niya. Duka orang tao nga makainom ni ini. Unya pipila kami no to. Mawad-an na siya sa iyang kinabuhi.
Pas kagurapas ka namin. O, di ba ako nakakonkinsay akong patumaron ini, Jonel? Yes, diba na ko rin kung kinsa. May mong ugma, impas ng tiguang. Mas mayo nang ang punuan mo'y atong pulungon aron wa na'y mahimo ang mga sanga. Very good. Ayos kayo rin. Ikaw ang una magkasaksi ni Nel. Dako ni balita sa tibuok lungsod. Na si Goryo Carduval. Niya, may panaw na sa kalibutan sa edad nga 78. Paskang duta. Paskang ni Dota. Paskang ni Dota. Limpyo ug hapsay gid unya kaya na. Oh, ug ana na malisang ug samot ang tanan nga milaban ni Tasyo. Ug di na lisod nato ang pagpukan lang tanan. Kay ako na niya maghari ug magbuot sa tanang katigayunan ni Goryo. Imo na niya ang tanang gahom rin. Gusto ka, Junil. Ang gahom nga mo'y katumanan sa ato mga damgo. Sigurado ka nga mo anday karon si Tasyo. OS. Say OS. Oh, sir. Palusot Arang na bitubay ka, sir. Ikaw ba? Sige ka lang yun og sir na ko da. Os pa na rin mo tinawagan ako. Tawagan ko og Greggy. Oh, este. Greggy di ay. Greggy. Kana. Wa pa man lagi. Murag 15 minutos na kang nagpaabot ini. Wa pa man. Ay ka pala ka, Greg. Maabot lagi to karon din eh. Nagsabot na mami nga karong mga oras saan kita makita. Kung mula pa sila na sa kauras, mabalik lang ta sa agi. Kay lisod kayong magpaabot og dugay din eh. Napra ba ko'y dagang buhaton og kuan, mubisita pa ko ngadto sa ilan lolita. Sama ka? Aw, ala. Aw, ta. Hamon, miliyok. Wala, ay, wajay. Huwag yung palibak rin ay. Yaman. Murag siya na nang paingon din eh. An. Siya na na. Oji. Anak, kailan mo ko, anak. Oji. Ragasa. Greg. Ay, arang. Oh, tara. Pete, senyor. Pete, senyor. Sigara di ako. Siyo. Ni anagid. Nadalan ako din si lolo ni mo. Amin ko lo. Kumusta ka, Tasyo? Okay, Ragay. Ikaw na. Imog di kong gihatagan og dakong problema. Ngano bang niskapo man ka? Lo, pasensya na ka, lo. Nga ako gining mo. Ako gining plano nga mo ikyas kay di ko gusto nga dunay daotang mahitabo nimo. Singan? Unsa ko dunay daotang mahitabo nako? Ikaw may namiligro kay nibaw ba ka? Nga dunay reward ang bisan kinsang tao nga makapatay nimo? Nabaw ko na, lo. Pero wag ko mahadlok anang balita. Mas delikado ang imong kinabuhi. Uban ni Renato, lo. Unsa ba nang imong kalaki, Tasyo? Ano bang imo man hinoon kong ipakulbaan na ng istorya, ha? Lo, paminaw na ko, Luna. Paminaw ba? Kining naitabo na ko karon. Plano ni ang tanan ni Renato. Nahibaw na mi sa tanang tinuod, lo. Nga si Renato yun mo ay nagpapatay sa among amahan. Unsa? Ops. Para una, Tasyo. Para una. Ayaw pala bis yung gibati. Ano nakaingon man ka nga? Nakasiguro kang si Renato ang nagpapatay ni Binondo kanyanto. Kay nanay daghang misulti na mo nga saksi, lo. Ha? Kinsa man inyong saksi? Si Kokoy. Ha? Si Kokoy? Pero dili ka to si Kokoy nga ibit. O lagay? Lain. O lagay? Dili siya. Kadto bang, kadtong suod na higalang Renato? Lo. Rangarang makatingog na ko. Hindi mo akong laway. Tinood na, Greg. Ako na istorya si Kokoy og andam siyang mutistigo sa tanan! Patok ni Renato! Kayawan ko ni mo. Kayawan na Yun na, time out na. Istoryahin ko no ko bahin na ng mga gipanulti ni Kokoy. Unsa may ang istorya ninyo? Ha? Kuyugi ko, Gaw. Asa man ta? Ato ta simbahan. Mudagkot ko dito, Gaw. Kanas aman, karon na? Maligo na ko. Dayon, madritso na dayon ta dito. Paabuto lang ti katini. Human naman kog ligo. Mayo!
Oh. Ayo! Uy, nang trivia. Ikaw mangguday na, nang. Dayon din, nang. Ay, mudayon yung ko, Inday. Unsa may ato ni mo, nang? Hain man ang imong nanay, Lolita. Wa man din, hinang. Wa di dito sa mansyon? Wa man ko makakita niya dito. Na, basin og midiritso sa ilang nang nadi. Nagtungits na po siguro to. O kung wa dito, tuwa sa ilang nang nadya. Ay, nga naman di unta nang. Mura lagi kagikutasan nang. Ay, odsaon nga, nagdagan manggog kong mipaingon sa inyo din, Hiday. Kay, nahadlok manggog ko. Dunay duha ka lalaki nga nagsunod nako. Ha? Kinsa man ang mga lalaki, hanang? Wa ko makaila. Hain man ang gisundan kanila? Oh, tuwa dito sa unahan. Murag wa tumulahos din eh. Uy, hala. Kinsa man di ka ng mga tawhan? Unsa man di kay tuyo nila ni Munang? Ahain man sa di ay si tatay ni Muday. Wa sa di siya ni mo makit isa mansyon, nang? Wa lagi. Silang duha wa gid ako makit-i didto. Uy, hala. Hain naman di ka sila, no? Dahil, Lolita, tabangi in taon ko ninyo, day ha, kay nahadlok, nagid in taon ko. Nang, Toribs. Day. Ni aka sa luwas nga lugar nang. Ato ning teritoryo din hinang. Kung kinsa man ang mga tawhana nga dunay daot ang tuyo nimo, ato na silang ipadakop. Ay, salamat. Salamat in taon, day. Ay, nakuyawan mangyugoy. Nahadlok yun ko. Kaditang ha. Kay bago akong tubig aron, mahawasan na kasi mong kahadlok. Mao nga hangyo ang takalo. Kung mahimo, ayaw lang una pagpauli dito sa ato. Uban lang una nako. Oy! Di na mahimo, Tasyo. Asa mong kono ni mo, dada? Ato ta sa Isla Binungan. Namatay ta dito, di ba? O, kuwan sad, doon na sa tikapuyan dito. No. Dili ko mubiya sa mansyon, Tasyo. O wa ko mahadlok. Kung doon na may daw tang plano si Renato batok na ko. Lo, paminaw ragun ako. Wa natay ang lalisan pa, Tasyo. Pinoon, ako mo'y paminawa. Mas maayo pang musurinder ka na lang kay mas delikado ang imong kinabuhi kung magpabilin ka din his gawas. Pero, lo, ubahin ni Kokoy. Ako'y balas tanan. Mangita ko og paagi nga maistorya na ko siya. Ako siyang dadon sa akong abogado. Aron formal na to nga mapasaka ang kaso, batok ni Renato. Unya, usaw man ni Nato Roncio. Nga gusto naman yun niyang mupauli sa mansyon. No. Ato siyang babagan, Pits. Okay. Bukson yun na to siya nga sa pagdaang nga to dito sa isla. Ato siyang bukson. Bukson na no? Bukson, bahala na. Istoryahon pa na ako na sa kausa. Kung di ka siya musugot, ato siyang lipaton para mapugos siya og uban na to. UM! Si UM. Unyag masuko. Usaw man na to siya paglipat siya, be? ERB. Ha? ERB? Oh. Usa bala? Wa ko rin bahala. Mapugos lagi ni nato. Mapugos lagi ni nato na siya pagdalagi dito. Paskan! Nga, nalasas pas. Yan na sad. At alisura kalakiha. Basta na ka, magdumot na siya ni mo siya. Bayan ang magdumot siya. Basta kay, walay dootang mahitabo niya kay sa adto siya sa mansyon nga uban niya si Renato. Ikaw gid. Suportante ka siya. Kay, naibaw man kong kayuhan na gyud. Ang imong tumong og tuyo. No, pagkalmahon una nato si Lolo. Makals. Makals pa. Para di ta maglisod og am-am niya. Ay, mga tambay na to din he, Toribia. Wa kay angan kanang kadlokan atong mga tawhan na. Pero, lain manggug kaayo silang tinutukan ako. Oo niya, ilapag yung kong gisundan. Ay, siyempre. Gisundan ka nila kay nagpakigol sa ka ng imong short nga imong gisulob. Bitaw nang. Sa sunod, ayaw pag-short og mubo, kay
Hapit naman sa gunang makita ng imong kigulgod. Mawa. Ay, naanad manggug ko nga magsulobog shorts lita. Sa sunod nang pagpalda lang. Kana. Kay kung mag-shorts ka, gukdo yung kas mga lalaki. Labi na nga, mamuls kay kag paa, oh. Ay, hiwa Ay. manggug ko maanad anang tag-as nga sayal god. Gusto na ko kanang mga mugbo, gid ba? Ganahan gid ko ana. Ay, sus. Mauna diha. Oh. Tuyuan sa gini mo trivia. Mao nang sundan ka sa mga tambay. Okay raman ko anang sundan ko, Felix. Mm. Balipay man ko ana. Iyay. Pero katong tulo ka tawo nga misunod na ako, muraglain magituyo ato eh. Ay, sus. Sunahuna ra ni mo trivia. Bisag unsa naman lang ko nang naasi mo na hunagod. Basta. Lain gito sila. Og nagtuo ko nga dili to sila taga dinhi. Minaw ha, minaw ha. Kami mo'y taga dinhi trivia. Kami may nasuhito sa mga tao dinhi. Kay bisan ang mga tanod nga akong na istorya. Nakitaan ka nila eh. Nga gisundan ka sa mga tambay dinhi. Bitaw ng tulibya. Ay, nasa palabi sa imong nervyos nang. Mao. Kanang Felix, Yaman. Lolita. Ngano nang? Do na lang unta ko ihangyo ninyo kung mahimo lang unta ba. Unsa man na nang? Mahimo ba nga anhi lang una ko mupuyo dinis inyo? Uy. Ha? Uy. Mupuyo ka dinis amo nang? Ay, trivia. Di na mahimo, oy. Gamay ra kining among payag. Bitaw nang. Wa man gud may extra nga kwarto dinis amo gud. Ay, bisag din hilang ko sa inyong hawanan. Yay. Pwede raman kumuhigdas bangko ba? Uy, ayaw lang nang uy. Di bitaw ko magdugay, Lita. Ay. Sige na, day. Unsa man day mo problema ng tulibya? Nga nang gusto magyug ka nga ani dinhi mo puyo. Pasensya ka na trivia. Di gyud mahimo nga papuyon ti ka dinhi sa amo. Kung gusto ka nang, ato na lang ka sa amo. Uy. Na may bakante dito. Tinuod ka, day, Glenda. Oo, ato na lang kas amo. Kay akong ingno si nanay og tatay. Aron, ato na lang una ka mo puyo. Pero, pangutan unti ka. Pila man kakadlaw nga mo puyo sa amo. Bisag duha lang kabuan, Glenda. Ay, do ka buwan. Oh, Sige. Magkuyog taron. Hapit naman sa bahapon. Sakto kaayo nga mo uli na sa tus tatay para maipananghit ka. Hapo naman kayo. Wa pa man gyud mauli si Lolo Goryo. Bitaw ra. Sukad pa ito pagkabuntag rin. Ay naman yung mga tao din Hastas Turibia. Milakaw sabdi ba? Si Toribia rin. Bilakaw sa to siya. Tuwa ko no paingon silang Lolita. O niya, si Lolo Goryo. Basig to, sabdi to. Wa mo kuno suluguryo ni mo dito. Agilarang nakitaan si Toribia ra kuno. Ang ilang nasundan kaniya. Asa mga di siya paingon? O ani mo tawag kung asa na siya karon? Wa sab hinoon. Pasagi lang nil. Tawagan ito na ako karong taon-taon. Basin og nanataron taon-taon rin. Pabutol na to. Kung musab ganining adlaw karon. Ako naunya siyang tawagan. Ngayon di man ko ninyo papauliw nga hapit naman mo ngit-ngit. Ha? Lo, kalma lang, lo. Alam ko rin high blood good, no? Ayaw ka, high blood. Wala ko kauyon nining mo gibuhat asyo. Oh. Mapauli na ko, ugwan na ko'y makuha nining way hinungdan na tong istorya. Nagbalik-balik lang ta sa atong gisgutan. Tingnan ka, nga motoor ako kung doon na kay ikapakita nga ebidensya kung tinod anay man yun. Nanay daw tang plano na ko, Renato. Okay, lo. Di na tika pugson, aron mo tuo ka. Mamauli na ta. Nga, kinahanglan yun. Ay naku ninyo og babagi. Pimuadto na ko. Ate pa na, lo. Yan, Ate pa. Kwan, hapit naman mo ngit-ngit. Mas mayo siguro nga ako nalay mo drive para ni mo. Ba? Sa ikay mo drive? Nganong ikaw man yun? Nga, kamaong kong drive? Basta nun niya, kwan ba, di ka makakita sa gianan. Sabi, subidahon, ba kayo ni napita? Babalag subidahon. Wa ko makinahanglang driver. Mapauli na ko. Ikaw, God? Madda na ko. Oh. Yun na. Asa mga kong yawi? Asam na mo na mo gibutang, lo?
Binuang eh. Dinhi man to sa kumbulsa. Kagaya ka, Pipito. Daan pa ko. Katingog yun ko na. Kadayot. Asa man din mo gibutang lo? Siya butang. Tana siya. Mao ba ni gusto na kong imong itubag? Dili na mo gusto na kong imong itubag. Mawala nilo. Wa yun. Dara man to si mong bulsa? Atiyo mo na. Iya sa imong bulsa. Ibinuangan niyo ko da. Asam na ito. Binuangan ko. Bitaw, ni anak ko lo niya. Tara na, hatot ka na mo na. Siya, anong naman ni mo? Ay, ano lang gud pagdaga istorya gud lo. Tana ihatod dati ka na mo sa mansyon. Pulos yun ni tinuntong inyo da. Amiyawi. Ay, ayaw lagi. Amiyawi. For your own safety. Ako na mo drive ni mo. Maayo kay nisugot ra sad si tiya og si tiyo gaw nga ato mo puyo tipo ninyo storybya. Wa may problema sa tatay ug nanay gaw. Kailara masadi kuno sila ni Toribia. Mao ba? Mm. Nasurtiha ko din ni Toribia nga daghan mag nakailan niya din Pero gaw, nabi ato gisulti si Toribia nako nga mao kunong di na siya ganahan nga mopauli sa mansyon. Kinahadlok siya nila ni Renato ug Junel. Nga naman kuno gaw? Wa pa man siya mosulti sinungdan. Surya akong pa niya to nako usab. Naglibog sige ko anang tiguwang nga gaw uy. Kung nahadlok man gani siya, anong dili man siya mo paulis ila? Maubitaw. Pero sa dilang, mag-istorya man unya ko numi. Unsa gid ka na yung gikanlukan, no? Basta, miingon siya nako gaw nga daghan unya ko na siya isulti nako. Unsa ka nang daghana gaw, no? Na, mingon ra ba tos tatay nako nga usahay, dili ko na masabtan storybya. Aw, may bawaan ro niya ni nato gaw kun unsa gihinungdan nga nahadlok siya. Unsa man gining inyong kalaki? Asam gyud ko ninyo dada. Ay, karma lang lagi lo. Wala gid ka utang may tabo nimo. Kalma. Hoy, minam mo. Ining inyong gibuhat ron ako. Di gyud ko ninyo iuli sa mansyon. Na, makaingon gyud ko. Nga kamo gyud ay mo mga dautan. KLG. Kalma lang, Greg. Kung doon na pa may daotang tuyo ni mo, ganihara on taming, tawa, kabatay ka? Doon na may daotang gibuhat ni mo, pero wa. Baya! Ay na mo pangatarungan! Mga dautan mong tao, ilabi na gyud katasyo! Hala! Oh, lo. Saan ng taon niya eh? Pasensya na lang yung kay Kaluha. Kinahanglan yun nga amo ning buhaton. Oda? Ayaw ko sultihig, daghang drama-drama pa di atasyo. Ihatod ako ninyo sa mansyon. Kundi ko ninyo ihatod, ipapriso tamong duha. Saman, iuli ko ninyo, dili. Tubag! Ay naman ka din ang tiguang ha. Gabi, naman. Wa pa man gyud mauli. Ngano ka ay? Di isab na ako makontak ang iyang cellphone. Unsa man gyud kahay nahitabo? Oh. Hello. Hello, Ren. Di ako karoon na rin sa Bantuyan. Bantuyan? Anong nabot mo diha? Ay nakasulti na mo nga nakitaan ko noon nila si Lolo Goryo ni mo. Pagkabuntag, sakay sa iyang kotse Kuyog Pipito. Unsa? Matod pas mga saksi, padung sila din sa Bantuyan. O nasa'y nagingon nga nakitaan ko noon nila nga naapa ko no'y laing kuyog ang tiguang nga duha ka lalaki. Sakay sa kotse ni Lolo ni mo. Mao ba? Basig kuyog di Goryo sila si Tasyo o si Pipito. Mo na yung among isubay ron rin. Kung asa na sila paingon. Klaruhan, Anil. Kinalang nga, may bawaan ninyo. Kung asa dadaan nila ang tiguang. Pangatiun na ng Toribia. Salamat ha, Glenda. Sa'yo day na manglakaw ang imong tatay ug nanay. Onhang, si tatay, musayo gina siya sa uma. Unya, si nanay, musayo sa na siyang ato siyang agawon. Mao ba? Kamo na lang di ay ang mahibilin din Sagad ako og si Bimbo, pero kung naayan ko din
Musuroy man ko pirmi sa ilang agawlita. Maayo hinoon. Pero nang trivia, Mm. unsa man to imong giingon ako nga nakidagang sekreto nga isulti? Unsa man to siya? Kuan, Glenn. Ang unag yung rason kung nga nung naglikay ko sa mansyon, tungod nila ni Renato o ni Junel. Sige nang, sultigib kuno ko sinud anay ang rason. Nga nung nahadlok man kanila ni Renato o ni Junel. Ayaw ba gitawon pagsulti kang bisang kinsaha, Glenn? Ikaw rin ang sultihan, ani. Sige nang, lahos ang imong gustong isulti. Mayo! Mayo! Uy, Oh, kinsa man ron? Wala magpamilyar ang tingo. Mayo, may bundag. Mura magsilaron si Renato og Junel lang. uy, hala. Ayaw silang sultihi, Glenn, hanga. Ni ako din, palihog lang limdi sila. Ayaw ka bala ka nang, ako rin bala nila. Dini ka lang. Unsay akong ikaalaga ninyo, Renato? May buntag, Glenn. Niya gilmi karon sa inyo kay may nagsulti na mo nga niya kuno din history dia. Ha? Unsay tulibya? Palihog lang. Yung nasya nga nangita mi niya. Tayo pa sa Renato. Unsa man, nanagat mo? Wa din ni si Turibya. Glenn, ay lang ko kasukogod. Wa mamidaw tang buhaton niya, Glenn. O na. Ni Ami, kay doon naman ko'y di maayong nahitabo karon o basig na say kalabutan ini. Unsay di maayong nahitabo. Si Sir Goryo, sukad gahapon, wa maulis mansyon. Unsa? Wa mauli? Oo. Ug nagduda mi nga naay kalabutan si Toribia ini, kay gahapon, wa sab siya maulis mansyon. Time pa. Unsa magyud ay nahitabo? Nganong wa man mauli si Goryo? Kuan. Unay gusto na mong may bawaan kun ngano. Kay grabe na kayo ang among kabalaga karon. Busa palihog lang, Glenn. Pagaw sa Suribia. Idaghan mi og mga pangutana nga niya. Palihog lang din. Tabangi taon mi. Glenn, ay mo pagkumpiyansa sa mga tao nga nagpakaroon ingnon nga sila mo ibiktima? Ilabi na nga sama ni Toribia nga why laing mahimo aron mandaot sa uban. Sama na mo nga mga inosente kayo. Pasensya na kaayo ninyo. Wa ko may bawa ng mga butanga. Mabitaw nga ni Amiglin. Aron ipahibaw ninyo din nga si Toribia di angin kakumpiyansaan. Kay kusog kayo muhimo og bati nga istorya. Daghan na may og nadungog nga mga istorya nga iyaming gibot-buhatan og mga isyu. Og mao ni usa sa among klarohon. Kun unsa ka tinuod ning iyang mga tumo-tumo, batok namo. Bueno, di ko mulalis ninyo bahin ang mga butanga. Pero sagdi lang, kung makita na ko si Toribia, ako siyang istoryahin bahin na inyo mga gisulti karon batok niya. Muna, utang buot lang, Glenn. Nabagyan na siya nga matubang rin namo. Kay kung dili, magtawag biyog mga pulis o amo siyang ipaaristo. Ilabi na sa nahitabo karon ni Lolo Goryo. Unsa nay? Gikidnap si Lolo Goryo? Maunay balita, Lolita. Ginoo ko. Kinsa man intay nakidnap tay? Ang gibalita nila ni Renato, sila si Tasyo og Pipito. Mo'y naghimo ini. Unsa? Pero tinuod ka na tay? Malagmit! Kay giadtom ko sa mga pulis karon ang bahilan ni Pipito. Wa siya karon diya sa ila. Mao na ilang gipangita karon. Uy, hala. Mao ba di ay? Pero, oy, wa panay siguro kung sila bagyod ha. Para nako, kung ako ang pasultihon. Murag tinuod nga sila'y suspect. Ayaw paniguro, Felix Dakat, ay! Ay. Nanatag kang nanatag. Kaya wa pagita basayo na kung sa tinuod. Kadang tanan mga pagduda lang na nila. Kamong duha, ipapreso gyud mo. Dito mo pasaloon ninyong gibuhat nako. Lolo, makalan lo, Ayaw paglolo. Ay paglolo nako. Sige mo yung makas. Wakoy apong nga kidnapper. Noy, Lolo. May mugdi ko ni mo masabtan sa pagkakaroon lo, pero
Nasiguro na ko nga masabtan na ginin nimo ang tanan unya sunahan. Unahan. Ngano man lay din hidapita ipaabot pag yung unahan? Hilom! Wala ko tuhuan sa imong mga gipanood kay Tasyo. Tungod kay kriminal ka, kidnapper ka. Angay mong itambok sa impyerno. Uy. Bro. Hey, bro. Say, bro. Say, bro. Di man na mudawat og mga gwapo ang impyerno kanang Greggy. Kanang indawaton ang mga batirak naon. Bada, igo karos kong walop na tugpa kaglayo kayo. Kaya nga no, wapo de ka. Buyag. Timbutir ba ron, ha? Timbutir. Ubay-ubay dyan ang nag-ingon ako nga hitsuraan ko. Namot-moto sila. Galhal. Pero wala nagway hitsural. Galhal ka lang. Nagparehas la mundo ha, mga panuway. Ha? Lo, gusto na, lo. Panuway, sungay. Gusto na, lo. So may gusto nimong kanon, lo, magsugbatag tulingan? Tulingig ka O butiti. Di ko mo kaon! Kaon, Gregoy! Di may mga di ka mo kaon, kaya masakit ka na. Una. Bali nagmasakit ko, amoy labot. Lo, na ako'y pangutanan na mo. Ay, kung pangutan na. Huwag ko ganahin magkikistorya ni mo. Pero, lo, Ay, lagi kong istorya, ha? ang ako talo ba? Right? Ako tang dadoon si Lolita din, he? Kaya, Oh, si Lolita. oh, Lolita, good lo, Lolita. Si Lolo, si Lita. Gusto na ako nga akong pabisitahon si Lolita din, he? Ngayon, ninyo siyang tinapon. Bida sa kaloy. Tina mo na sa kidnapon, lo, oy. No, bad na. Amoy noon siyang hangyoon nga mo bisita siya ni mo din, he? Hilom. Ay, kung ninyo ginanggawin istorya. Ay, tinuod bitaw na, lo. Seryoso ko sa akong gisulti. Plano na mo nga among panion si Lolita aron magkasultihan na mo. Sultihan ni. Tanong niya tayo, ha? Tanong nga! Magkahiwi mo, Dad. Oras nga ni may bawan ako nga naamo daw tambuhaton Lolita. Dahil ta mamapasalo. Ako gin mismo, may musilot ninyo. Kotasan ko. Takdan ni daday mo. Sirit lang kalitabot mo. Kotas. Lo, promise lagi, lo, promise, lo, ha? Siya man, kotasan ba ko? Wa, may daotang buhaton ni Lolita. Amo hinong paningkamutan nga makabisita siya natin. Nipaspasan lagi ka. Tilo, Liglig! Awa na ang buwaton, para mo! Aba mo di ay! Ay, tinuod lagi ng akong gisulti ni mo, day Glenda. More pa, oh. Honest pa, gyud. Sila maoy dunay daotang plano na ko og ni Greggy. Naa sila mga daotang plano aron maila ang tanang katigayon na ni Greggy. Pero, nang, naba kay mga kaligunan nga makasuporta sa imong mga gisulti karon? Ay, naa, uy. Ako yung gitaguan. Naami kasulatan ka ni Adto. Nagipirmahan ni Renato og nako mismo. Saksisad si Junel aron magbahin mis among gikasabutan. Pero nang, miingon ra pagod sila si Renato og Jonel. Nga ikaw mo kudi kusog kayong mubuhat og istorya. Aron kuno sila madaot. Ilabi na ining nahitabo karon nga nawa si Greggy. Matod nila, naagi kuno kay kalabutan ini. Ay sus, ayaw pagtuo anak nila oy Glenda. Sila maoy mga bakakon. Mga tigpakaaron ingnon. Unya, saon man anak nang. Nganong na timing masab nga mao si pagkawa ni Greggy. Unya, mibiya sa ka dito sa ila. Bahin sa pagkawa ni Greggy, wag yun ko'y kalibutan, ana. Pero kining pagbiya na ako dito, naglikay lang yun ko kay na may mga bahad sila sa Junel na ako nga patakumon ko nila sa akong mga nahibawan sa ilang mga daotang plano. Ay. Nang, may mo ba nga pakiton ko nimo anang imong giingon nga inyong gipirmahan nga kasabutan? Ay, wa man ako dadag, Glenda. Ako tong gitaguan sa amo. Ako raw niya itong ipakita sa panahon nga mag-atubang na unya ni Susgado. Pero nang, sa imong paminaw ba? Kining pagkawa karon ni Greggy. Kinsa man kaday ang responsable gud ini? Ay, maunay wa na ako hibaw eh. Malagmit. Ilaraning mga kabuang ba? Pasensya na kayo ka ng trivia, ha? Ako, di gyud ko mo consider sa mga taong daotan. Pero, kung may bawaan ako, kung unsa gyud ang tinuod, adto gyud ko mo pabor sa mga taong matinud-anon. Sa may plano ni Moroncio. Gusto na ko makikita ni Lolita kay gusto na ko sila nga pahibawon sa tinuod nga ni anato dada si Lolo Gorio din sa isla. MKS. Nasaan MKS? Mayo ka, Hansyo? Nga imo silang sultihan?
Di ka sila malain na to. Mao bitaw nga magkikita ko nila kay ako silang pasabton kung nganong ato ning himo. O come on. Pungang silong. Mo ba? Plano mo na ko ba? Nga ugma, nga makikita ko nila og sekreto. Unya. Usa may, unsa man? Di ka magpakuyog na ko. Bili lang ka rin ni Pitsay. Aron doon ay kauban sa lolo. Di may mo nga kitang duwang mulakaw. Kinahanglan nga doon lagi mabilin din eh. Sige. O, unsa man kang orasan mo lakaw, ugma? Sa'yo ko buntag mo gikan. Mga alas 5 kadlawon. Mabalik na ko din ni Dayon, ha? Alas 5 kadlaw. Oh. 5:00. 5-0. Alas 5. Tingali, nena ko din sa hapon. Hahay. Huy. Hmm. Kuyawa. Kiwan ko inang gibuhat na to, siyo? Mga anong kuyawan man ka? Basin mo niya akong matultulan tas mga pulis din eh. Ayaw ka naghuna-huna, Ayaw pag huna-huna na, lisod ni tultulon ni napita ni Pits. Labing siguro. Kitagi mahimong suspek karong panahon na. Makal, Pits, makal. Ako ay paniguro ni mo nga luwas sa yunta, dining napita. Oh, come on. Ayo say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.